The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In Psalm 145:17-19, the Lord is righteous in all his ways, gracious in all his works. The Lord is near to all who call upon him, to all who call upon him in truth. He will fulfill the desire of those who fear him. He also will hear their cry and save them. Psalm 147:10-11. He does not delight in the strength of the horse. He takes no pleasure in the legs of a man. The Lord takes pleasure in those who fear him, in those who hope in his mercy. Proverbs 2:4-5. If you seek her as silver, and search for her as for hidden treasures, then you will understand the fear of the Lord and find the knowledge of God. Proverbs 9:10. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is understanding. 2 Corinthians 5:18-21. And all things are of God, who hath reconciled us to himself by Jesus Christ, and hath given to us the ministry of reconciliation, to wit, that God was in Christ reconciling the world unto himself, not imputing their trespasses unto them, and hath committed unto us the word of reconciliation. Now then, we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us. We pray you in Christ's stand, or stead, be ye reconciled to God. For he hath made him to be sin for us who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. Philippians 4:11-13. For I have learned to be content in whatever circumstances I am. I know how to get along with humble means, and I also know how to live in prosperity. In any and every circumstance, I have learned the secret of being filled and going hungry, both of having abundance and suffering need. I can do all things through him who strengthens me. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon kung nanapaw kita mga sala. Kay kini mahimo lamang babag sa atong pagkabuhat tong pagtuon sa pulong sa Dios busa following the principle of 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, he, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pay kalwasan, gidapit ka sa paggamit niya ng imong kabubuton, your free will, and make the most important decision sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Musa magampot karon sa hilom. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gigahin alang sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong pagdala ka namon ning dapita karon
aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat o Diyos sa kinabuhi ng imong pangilugwayan. Kinitimaylan nga ikaw nagapadayon pa sa paglihok sa imong plano sa among kinabuhi. Bani kami karon sa among pagtuon sa imong pulong pinagidining Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan nawang ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maingad laos tanan nato mga higala, ato mga subscribers, ato mga gisuon diha ni Kristo, fellow believers, welcome everybody sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Unas tanan, atong ipadayon kadtong atong paghisgot niining tunanan nga naguluhan gihapon og the Unfailing Love of God og atong gibiyaan kining pipila ka mga punto kung ato ipadayon. Unas tanan, gikinahanglan nga atong susiyan tong kaugalingon kung naabagyo kita sa nahiluna sa grasya sa Dios. Kay mahimugong musangpit ka sa Dios, tama si mong ginhawa, tama si mong kanang tibuok mong galamhan, ginamit ang imong pag ampo ngadto sa Dios tingali apan wa ka na epekto bisa gamay, wa epekto ikasubo ko sa pagpaybaw nimo niana higala. You know what? Paminaw ni the only way for you alang kanimo. Now I'm addressing this to you, unbeliever. Ikaw nga dili pa magtotoo, aron ikaw to be able to have an effective relationship with God is for you to become a child of God. Gikinahanglan nga ikaw mahimo ng anak sa Dios. Okay? Now, mabitaw ng ato ni gibalik-balik kay mahimo lamang kang anak sa Dios kung ikaw mohimo og desisyon sa pagdawat kang Ginoong Jesucristo. Ingon nga imong personal nga manluluwas. Aside from that, there is no other way or apart from that. Now, ang mga doktrina sa pulong sa Dios nga naa na diya sa imong kalag. Now, I'm talking to you now as a believer. Ikaw nga magtutuo nga naa na mga pulong sa Dios diya sa imong kalag. Mao lamang kining paagiha by which you can know who and what God is, and thus come to respect and love Him. Mao ra gyud. Apan pangutana, how does God enable us to understand what is normally beyond our comprehension? Naniya na. Ang unang problema kay paminaw, kitang mga tao, waman kanato ang katakos, we do not have the capacity to approach God or to learn about God sa ato ang kaugalingong mga pamagi. Wala. Gani ang Biblia nagasulti, nga atong tawhanon nga mga pamaagi binuang ni. Dili ni magsilbi ug di ni madawat sa Dios. Kinahanglang mahibaw ta, makasabot ta, makakat-on ta kung unsa man ang mga pamaagi sa Dios aron ngang iyang mga pulong mahimo nga tinuod nga ri sa atong kinabuhi. How does God accomplish the seemingly impossible task of communicating His spiritual, infinite, perfect attributes nganhi sa atong temporal, imperfect o finite minds? How can we come to understand who and what God is? Sama to pagkas ila kinsa ug unsa ang Dios, ang iyang pagka-Dios, ang pagka-Dios sa Dios. Mao na ngangay natong klaruhon ang tawhanon nga mga pamaagi
sa pagsabot bahin sa Dios, mo resulta lang kana sawa. Wala gyud. Our blindness, ang atong pagkabuta sa kamaturan is perhaps darker than you realize. Kaya ang usa ka dili magtotoo, excuse me, wa gyud siya alamag. Dili gyud niya maangkon kanang katakos pagsabot ug sa pag-ila kung kinsa ug unsa ang Dios. Mahimo mag-imbento ka, mahimog magama ka, apan wa gyud kanay resulta nga magada sa tinuod nga Dios diha sa imong kinabuhi. That is why in the Bible the unbeliever is called unsa? The natural man. Mao nay tawag sa dili magtotoo. Mao nay paghulagway sa dili magtotoo. Natural man. Ug kay ang Biblia nagatawag mas tao nga dili magtotoo, an unbeliever nga natural man, wa gyud siya mahimo sa pagsabot kun kinsa ug unsa ang Dios. Sanglit ngit-ngit man lagi siya sa iyang kalag. He is spiritually dead. An unbeliever, ang dili magtotoo is simply not equipped to understand spiritual phenomena. Ug mao kini ang problema karon. Tungod kay ang dili magtotoo, doon naman siya lawas, doon na siya kalag, buhi siya physically, apan patay siya spiritually. And that is why usahay makapangutana kita ug ato ning ipasabot karon dinhi. Because this is part of the integrity of God. Ug unsaon man sa unbeliever pagsabot bahin o kaluwasan. Okay? Mao ni atong ipangutana ron. Kung ang dili magtotoo, wa gyud katakos sa mga iyang matuhog o kaha modalikyat sa mga espirituhanon nga mga butang nga iha sa Dios, then ang pangutana mao, unsaon man sa di magtotoo sa pagtuhog, pagsabot sa mga espiritual nga mga butang nga nagapaluyo may tungod o kalwasan, unsaon man niya pagtuhog niya na? Even the simple truth of the gospel would elude him were it not for the convincing or convicting ministry of God the Holy Spirit. Now, ingon ini ang sitwasyon, okay? Dili ni nato daldalion, di nato pinahinayan lang nato ni. Di nato kididali-dalion aron ato yung masabtan ang pamaagi. Now, ato namanggong nahisgutan gini. We talked about common grace. We talked about efficacious grace. Apan kining common grace o efficacious grace are part. Bahin kini sa lihok o sa buluhaton o papel sa Espiritu Santo sa iyahang ministry. Okay? Iyahan ni. Ingon ini kini. Di na lang una nato i-detalye pag-ayo pero masabtan ra kini nato. Sa gayon nga ang dili magtotoo makadungog sa gisangyaw bahin sa kaluwasan. Salvation, evangelism, kana bang mga bahin o mga pamaagi o unsang hitabua. The very moment the unbeliever hears this, then kinahanglan nga muhatag siya o kanang pagbukas sa iyong hunahuna. What I mean is, daghan man ko mga unbelievers nga hisgutan na gani na nimo sila o bahi kalwasan, unya na lang na. Ayaw na lang. Ayaw lang usag hisguti kana kay unsa gani himatan mo upoy pakamatyan mo man ilang baruganan. Mayon na sila dayon na. So, one chance. Kay sirado naman. Sto?
Mao na may tabo nga pagtagad sa usa ka di magtotoo, sirado na gyud bahin sa kaluwasan. Well, mao po na ilang gipili, dili buot maluwas. Basta, mao na giingon sa mga katigwangan kaniyan to, tinuyuan sa ilang buot. Okay? Now, angay tang hinumduman, nga ang matag usa ka tawo nga may mugso din sa kalibutan. We already explained this to you. Matag usa ka tawo nga ipakatawo din sa kalibutan. Wa man gyud kini siya katakos. Wa siya alamag excuse me. Wa gyud siya capacity sa pagkahibaw, sa pagkasayod kung kinsa ug unsa gyud ang Dios. Unsa, kinsa ug unsa man gyud ang pagka-Dios sa Dios. Ug tungod niya na ang naandan sa mga tao mao ang ilang pagbuhat o mga Diyos. Sanglit ang naandan sa tao mao man ang ilang makita. Apan nato nang nahibawan nga ang Diyos Espiritu. O kung buot kitang musimba kaniya, gikinahanglan nga simbahon lamang siya pinagi sa Espiritu o sa kamatuoran. Ngano? Tungod ang kamatuoran, mao man ang mupakita. Mao'y muhatag kanato niya ng takos nga makaklaro o malamdagan kita bahin sa mga espirituanong butang. The only way for us to be able to see spiritual things, to make spiritual things real to our life is pinagi lamang sa pagsangkap sa Diyos kanato sa iyang pulong. That is why ang mga natural men, mga di magtotoo, gitawag og spiritually blind. Spirituhanon nga mga buta. Wa gyoy katakos nga makakitas mga espiritual nga mga butang nga may kalabutan sa Dios. Wala. We cannot discover God's character or personality. Ug tungod niya na, gihatag sa Dios ang duha ka pamagi. Ato nang nasayran nga ang Dios mihatag sa Espiritu Santo alang sa dili magtotoo, an unbeliever. Aron, kining dili magtotoo, makasabot bahin o kaluwasan. Apan tanawon ta, kay kung unsa man ugaling ang atong nasinati sa kaluwasan, mao sa magkasinatian nga angaytang angkunon sa diha nga mupadayon na ta ingon nga mga luwas na. Kung ang Espiritu Santo mo'y nagpadayag sa di magtotoo or ibutang ta kanato niya tungwa pa ta maluwas, mao siya ang mipadayag nga ri kanato sa mga kamatuoran. May tungod sa kaluwasan, may tungod o kaluwasan. Nan kung kita mohimo nagdesisyos pagdawat na sa kaluwasan, inom dubi. Ang atong kinabuhi ingon nga saved, luwas, regenerated people. Magkinabuhi kini nato pinaagi lamang sa Espiritu Santo gihapon. Okay? Mabitaw na nga angay sa matag usa ka Kristohanon nga makaamgo yan ang mao nga prinsipyo. Kung mao nga kini ang mga puntuha kikinahanglan nga atong hinumduman. Labi na nining atong pagtuon nining uluhan. Ang the unfailing love, dili mapakyas nga gugma sa Dios kanato. The unfailing love of God. Now, unas tanan, ang Dios Espiritu Santo, of course, this is a review na pod. God, the Holy Spirit, mauray bugtong magtutudlo sa kamaturan. Basta? So, mao na itong baruganan. He is the only teacher of truth. Ug ang matag magtutuo ni Ginoong Kristo, wa gyud mahimo nga mapuslanon
ang Diyos tong buhat gawas lamang sa pagahom kaniya sa Espiritu Santo. Now, the Greek phrase o Grigong hugpong sa mga pulong bahin sa gugma sa Diyos, mao ang he agape tu theo. He agape tu theo, the love of God sa in English. Ug nakuha kining maong mga hugpong sa mga pulong diha sa 1 Juan 2:5. Kung tanaw na tanaw nimo ni na siya ingnon nawa nga sumpay o sa in English pa missing link o nakahius sa ragyod kini siya nga may pagkasumpay uban sa 1 Juan 4:19 nga nag-ingon og kita nahigugma tungod kay siya'y unang nahigugma kanato. We love because He first loved us. Now, ang dili mapakyas nga gugma sa Dios, the unfailing love of God, maong Yahweh alang sa atong kadasig, alang sa atong pagkinabuhi sa kinabuhing espirituhanon. Sa dihang atong madiskubrihan ang gugma sa Dios alang kanato, dito pas kaniyang way katapusan nga siya nasayod o nakailana kanato ug pinaagi sa grasya iya nakitang gisangkapan long before pagani kita mutungha long before nagibuhat ni Ginoong Jesucristo ang universo. Makasudong yun ta niining mga butang nga lisod katuuhan. Ang atong tubag niining di matukib nga gugma sa Dios. Mahimo na kini nga atong gugma ngadto sa Dios. Mao kini nga matuod nga kadasig nga kinahanglang magauban sa ato na unyang pag tuon sa pulong sa Dios. Kini ba nga atong gihimo sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nga sa tuyo nga makatubo o makakabot kita ngadto sa habog o hataas na nga dapit sa espirituhanon nga pagkahamtong. Ani karon ang matulid ng paghubad, corrected translation ni ining musurod nga teksto sa in English. Because of this, the love of God has been brought to completion with us, so that we may have confidence in the day of judgment. Kini nagisgot ng evaluation throne of Christ. Because just as He is, so also we are in this world. 1 John 4:17. Corrected translation na kana. Now, timan-an ta o hinumduman ta nga kadto lamang mga magtutuo nga nagapadayon sa pag-metabolize o inuntas siya paggaling sa pulong sa Dios sa pagtuon, pagkaton sa gitawag sa in English o post-salvation epistemological rehabilitation, ang makasinati nining mao nga dili mapakyas nga gugma sa Dios, the unfailing love of God. Sila ra. Una sa tanan, ato ragong isgutan ang mga kinaiya sa gugma o sa kinaiya sa Dios. The attribute of love and the essence of God as a sort of a review. Okay? Ang Dios gugma. God is love. Ang Biblia nagabutyag, nagapadayag, niining masubsob ug halawom nga kamatuoran. Apan unsa magyud ang gugma sa Dios? Nagkasabot og natugkad ba gyud nimo ang ingnon ta absolute ug ang hingpit nga kinaiya sa Dios ng gugma? Ana ka ba'y ideya bahin sa kayano o kalalum sa iyong gugma? Now, kung mangutana ko nimo, unsa may nahimo sa gugma sa Dios diha kanimo? Nakaalinggat o nabati mo ba ang mga epekto o mga paglihok sa iyang gugma?
O tingali imong giangko ng gugma sa Dios nga usa ka katingalahan. Maybe you consider it as a mystery to you. Kaya bigod nimo. Ang walay pagkapakis nga gugma, unfailing love of God, mao'y nagahulagway sa Dios. Wa diha ang Dios kung wa diha ang gugma. Sabtag na. God does not exist apart from love. Masabtan lamang nimo siya kung masabtan po nimo ang iyang gugma. Kasabot ka. Nagatratar lamang siya kanimo, pinaagi sa gugma. Ang iyang plano alang kanimo, pinasigkad sa iyang gugma. Sabta na. Kaya bigod nimo, ang gugma sa Dios, mao ang labing kritikal nga konsepto nga imong ikaatubang sa tibuok mong kinabuhi. Kung masabtan mo ang gugma sa Dios, masabtan mo usab ang gibasihan sa tawhanong gugma. Ug maangkon mo ang katakos alang sa manindot nga mga relasyon ngadto sa ubang tao. Now, sa pagdagan sa kasaysayan sa tao, ang gugma sa Dios gipadayag pinaagi sa pagtanyag ug kaluwasan alang sa tanang katawhan, pinaagi sa iyang pagpakigambitay o pagsangkap sa mga magtotoo nining atong panahon karon, ingon man sa iyang pagbuo o paghuwad sa gitawag sa English og surpassing riches of His grace ngadto sa mga magtotoo dito na unya sa hangtod sa kahangturan. Ang Episodio 2, 4 ngadto sa 7 nagkanayon sa in English. But God, being rich in mercy or grace, because of His great love with which He loved us, even when we were dead in our transgressions, made us alive together with Christ. By grace you have been saved, and raised us up with Him, and seated us with Him in the heavenly places in Christ Jesus, in order that in the ages to come He might show the surpassing riches of His grace in kindness toward us in Christ Jesus. Now, ang way pagkapakyas nga gugma sa Dios, the unfailing love of God, naghatag sa matang magtutuo ni Ginoong Kristo ni ining gitawag og surpassing riches nga nagapakita, naga-reflect sa grasya sa Dios, nga dili ikatandi ngadto bisag unsang tawhanong bahandi o kalampusas kinabuhi. Dinhi sa atong panahon sa simbahan, church age, kining naasoy nga mga riches nga gisgutan, nagalakip kinis dugang pagyod nga mga espirituwanong pagsangkap nga sukad, wa pagyod mahatag sa tibuok nga kasaysayan sa tao. Ang matang magtotoo anay kay gayunan sa pagpahimulos sa talagsaon nga espirituwanong kinabuhi, nga giimbento, gisulayan o gipamatud-an, proved sa pagkatao ni Ginoong Kristo atol sa una niyang pag-anis kalibutan. Kining naasoy nga dili kasagaran nga matang espirituwanong kinabuhi, wa kini masinati dito sa daang pagigsaan ug bisan kani sumabot pang mga kapanahunan o future dispensation, wala. Sa diha nga usa ka magtotoo mogamit o magkinabuhi nining maong kinabuhing espirituhanon, iyang mahimaya ang Dios. Magkadawat siya labihan kadagkong mga panalangin bisan pa din sa panahon. O makasugakod siya sa pag-atubang sa mga gumunhap o pagsuway sa kinabuhi. Diya sa Episo 3:19, nagaingon ka ni in English, and to get to know the love of Christ which always surpasses academic knowledge, that you may be filled up to with the Holy Spirit, resulting in all the fullness of God, blessing from the source of God.
Now, kung ang tao iyang butangan ang Dios ug mga tawhanong kinaiya o batasan nga ang tinuod wa man gyud siya niyana, kini usa ka pagpasipala. Blasphemous ka na. Nagapasipala. Mao ni gitawag sa English nga humanizing God. Ilang gipagkasama ba ang Dios sa tao? Nausa kini kay pagpasipala. Balikon ko, kini usa ka pagpasipala. Nahibaw ka ba nga, no? Tungod kay kung buhaton na sa tao nan, in effect, why Dios? O sa nakasabot ka? Ang ngaitang masayran, nga ang Dios o ang iyang gugma, labaw pagayo, infinitely superior kaysa mga tawhanong pagpahimutang ug tawhanong kinaiya ug tawhanong gugma. Naara ba na sa Isaias 55:8-9? Ang magtutuo ni Ginoong Jesucristo, kinahanglan yung mutangtang sa tanan nga tinawhanong pagbati o pamatasan o kinaiya kung bahin na kana sa gugma sa Dios. No, tiwani kanunay. Nga way tawhanong pagbati ang Dios, wala. No human emotion. Ang iyang gugma, way pagduha-duha, way pag-usab-usab, sa in English pa, never vacillating, never inconsistent, or temperamental. Wa magagad ang iyang gugma sa kaibog, pagpakigsandurot, o mga binuhatan sama sa ipakita sa tawhanong gugma. Wala. I hope nagasubay ka nini, ha? Ni ako mga ideya nini. Dili ni ako. Iyan sa Dios. Nakuha na tugikan sa iyong kamatuoran. Kasabot ka? Now, pagpadayon, ang iyang gugma, di madani, cannot be bribed, dili patronized o ma-influensya na bisan unsang matang sa tawhanon, merito, mga binuhatan o kaangayan. Wala. Naunsa man nimo pagsabot sa Dios ng gugma nga way giingon tag sentimentalism o mga objective terms. Unsa nimo pagsabot? Well, masabtan lang nimo kining maong matang gugma sa Dios pinagi sa kinahanglan tang mga doktrinas pulong sa Dios nga gipadayag pinagi sa teaching ministry sa Balahang Espiritu Santo. Karon, ato rin kong isigutan ng mga kategorya sa gugma sa Diyos. Una, ang gugma sa Diyos alang sa iyang kaugalingon. Now, aron kita makasugod sa pagsabot bahin sa gugma sa Diyos, kinahanglang sabton una nato ang bahin sa gugma sa Diyos alang siyang kaugalingon. Ang ngaitang masayran kini, paminaw, ang Dios na higugma sa iyang kaugalingon nga hingpit nga kinaiya, iyang gihigugma sikin sa unsa siya. Uban sa iyang way kinutuban nga kasayuran sa tanan, infinite knowledge, nakaila siya sa iyang kaugalingon nga way sama. Takos ug angayan sa pagdaig sa way katapusan to an infinite degree. Now, dili ni maingon nga pagka-arugante. Basig maingon ka. Dili gini maingon nga pagka-arugante. Sanglit, hingpit man siya nga angay o tako sa tanang pagtamod, pagtahod, o pagdaig. Kining mao nga matang sa paghigugmas kaugalingon is a reflection inunta sa tiunay absolute nga pagsalig sa kaugalingon, self-possession o pagkasiguro sa kaugalingon nga iya lamang sa dayon. Ang matang sakop sa balaang Trinidad, every member of the Holy Trinity nagahigugma sa kung kinsa ug unsa siya.
Di lamang kay gigugma sa matag usa ang iyang kaugalingon, kundi ang tanan nga tulo kasakop sa balang Trinidad na nag-iyag hingpit nga bertud, perfect virtue, ug hingpit nga katakos sa pagigugma o katakos nga higugmaon sa ubang sakop sa balang Trinidad. Wa gyud higayon nga wa mahigugma ang Dios nga Amahan ngadto sa Dios nga Anak og sa Dios nga Espiritu Santo. O nga ang Dios nga Anak wa mahigugma sa Dios nga Amahan og sa Dios Espiritu Santo. O nga ang Dios Espiritu Santo wa mahigugma sa Dios nga Amahan og sa Dios nga Anak. Mabasa nimo na sa Juan 17:24b. Now, ang Dios nung gugma alang sa ubang mga sakop sud balang Trinidad, anaa kini siya sa kanunay. He always exists. Ang ilang katarong, integrity, ang ilang pagkauyon sa usag-usa, compatibility, ug ang katakos pagigugma sa usag-usa, wa gyud kini mo minus kaysa iyang pagkahingpit. Wa mo minus kaysa iyang pagkahingpit. Nagapahimulo sila sa usa ka masubsob dayon nga relasyon. Ug wa gyoy makaakos pag-usab niya ng maong relasyon. Wala. Wa gani gini mahitabo sa dihang ang Dios nga Amahan mihukom o bibiyas pagkatao ni Kristo. O inunta sa kinaiyang tawhanon ni Kristo. Samtang gidawat o gipasa ni Jesus ang mga kasalanan sa kalibutan, dito siyang lawas. Marcos 15:34 o 1 Pedro 2:24. Wa gani ang Dios nga Amahan miundang sa paghigugma siyang anak. Wala. Ang gugma sa Dios sa iyang kaugalingon o sa ubang sakos balang Trinidad, wa gyud makakompromiso sa iyang kinaiya. Nga naman, ang tumong siyang gugma, managsama, co-equal, parihang dayo na, ug na nag-iyag hingpit nga pagkamatarong. Ang Dios kanunay yung nagahigugma siyang kaugalingong hingpit nga pagkamatarong. Silang tanan nga tulo na nag-iya og susamang hingpit nga pagkamatarong nga gihigugma usab sa ubang mga sakop sa balaang Trinidad. Hinoon, ang Dios dili makahigugma sa magasasala nga kaliwantas tao nga ingon siyang paghigugma sa iyang kaugalingon o sa ubang mga sakop sa balaang Trinidad. Sangdit ang iyang gugma na hiusa man ug di man mabuwag sa iyang katarong, integrity. Ang iyang pagkamatarong plus R, makakompromiso man kung mupunting siya siyang hingpit nga gugma nga to sa dili hingpit nga magasasalang tumong. Ipaklaro mas balang kasulatan hinoon nga nag-ingon nga ang Dios nagahigugma sa magasasala nga kaliwatas tao. Now, aron masabtan ta kung giunsa man niya paghigugma sa taong magasasala, kinahanglan nga imong bahin-bahinon o i-categorize ang iyang gugma nga to sa Diyos nun nga personal o Diyos nun nga impersonal nga matang sa gugma. Sabi nimo, ang tiunay o absolute nga pagkamatarong mao ang sukdanan o kriteriyon sa maong duha ka matang sa Diyos ng gugma. Nasabtan ba di mo to? Well, okay. Ang gugma sa Diyos alang sa kaliwatas tao, duha kini ka klase, personal o impersonal. Mao niya ito ipadayon ugma sa atong paghisgot niini. Ayaw og sipyat sa pagsunod niining sumpay sa atong ginasgutan. Okay? So din nilang una kita kutob ug magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagkapasalamat kami kanimo nining matamis nga gayon sa among pagkikabitay sa imong mga pulong. Salamat sa imong grasya. Dili kami makahimo nining tanan apart from your grace. Salamat.
sa paglihok sa imong grasya sa imong kinabuhi. Bisan dili kami takos. Salamat nini nga mong Bible study through the YouTube. Ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among spiritual momentum hangtod nga makakabot kayod kami. Yan ang among tumong, which is spiritual maturity, where there is capacity for life, for love, for blessings. Salamat nining grasya o Diyos, sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.